ka des sus ko sa Tagaytay tabayan siya ay. Hindi na ilang giingon ni Will Ilmer o ni Will Jack. Will kan nindot puno kayo dito nga tambayan. Sam, Ato ato ta? Dito kay Kay morning. nindot sila dito. Nindot pa nilang itabian doon na. Ata. Oh, ito mga minghoy bag mga naong Newell. Klaro ka isa, wala mo yung mga uyab. Wala mo yung kadit ugma. Ako eh, di lang pa hinambog. Ako na ko'y kadit ugma. Gwapa kay to eh. Sa ihaya ni mo. Ikaw na kay kadit ugma. Mangita pa ka ugma. Aw. Mo bitang ari ta dire magtabi ita kay Angay ba ni tabian silang kaluoy anig mga naong oh? Mura mo niguay kadit? Sus! Ay lang kong hagita yun. Kung bahin lang kadit, una, nakoy uyab. Guwapa kayo, og ara lang tibok tumanhog, di kayo mo kakitag daw sama kaanyag sa kong uyab. Oh, Ginoo. Ang iyang kaanyag daw, sama sa kabirhin. Grabe, guwapa kayo. Ate, kagwapa ko. Bright! Bright? Kwartahan! Daghang kwarta! May sing-sing, may kwintas. Pero nagproblema lagi ko kay ni-chat siya na ko gabi ba? Magkita daw may kanang anak mo siguro nga mag-Jollibee daw Miss McDo. Adya ako may problema. Talagsaon ka ng Jollibee McDo. O gani? Talagsaon. Na Unsa kay mga kuan na? balo hardware tingali na ay. Unsa kay mga pagkaon na nako? Ikaw eh, unsa may imong plano ba wew? Plano na ko lagi kanang atong mangita ko uyab ugma pero makakita ko uyab ugma. Na ako'y kadit ugma kay February 14 man. Manglaag ka sa plaza dumanhog. Umay pa. Pero swerte kay siya nako kay kung ari siya nako, pakanon ako siya ginamos. Ayay! Parato. Ay mga Sir, kayo mo. Dili sa panghinambog pero akong uyab baya. Pinangga ko. Hinatdan kong Sprite. Spaghetti. Wala pa yung Valentine's ha. Hinatagan ako na. Wala man ni Sprite Grabe. Kung uyab. Unsa di ka niihi gabuwa man wew. Ay, kumpiyansa. Na apay Para ako, Rane. spaghetti nga. Naugan naman. Musa ni naugan naman lagi. Muna magpintal na. Basta mga batanon, inaana ginang batanon. Agian man to na sa una. Katong di pa ta minyo. Pero karon, minyo na ta. Ay kuha na to sa tong asawa. Bahong bigal. Nya, mga wew, usang oras sa tama ngadto og mas dumanong plaza. Go. Alas 8 lang tayo buntag. Alas 8 buntag. Aw, ako maguna lang ko. Kadlaw lang ko kay mangita pa man ko. amo Salig mo kay nana mo inyo ha. Abangan, tika. Ukuyog po ka na ko? Basig baka duha ko. Paano masabi? Sa bahan ninyo oy. Wala ra ba ko kadungog? Sa amri natulog are? Indot na kay kundam ko dre wala nung tiwas noon. Sa imdam ko. Undam go. Gadit ko sa kong uyab dito sa plaza. Nasuya mas ko uyab kay. Cute. Cleanliness of face. Way bugas. Ayukom. Tam na nagmais ang yukom. Pagkalauma. Yukom. Unom day usa dire. Duha dire na pa sa lubot duha. Pagkanaga ng yukom. Ya. Sa tao pa na di ay. Nari yukom unom. Na. Duha dire pud sa lubot. Grabe asti lang pag to. Tanang gusto niya akong ihatag. Ala, grabe rich kid. Palo.
Unta pa chicken. Grabe. Na, Hindi ta mo. na ginahan sa nga magtukod sa palasyo dito, dira. Amo yate ko. Gabi no. Na magtukod og swimming pool. Ala. Grabe. Pagkaugma ako doon tong gihatag. Oh. Naga. Kapag human na to, 69 me. Ala 69. Usa na 60 pa. Billiard. Pag simot ako, bahong bigal. Ito gino. Di ako sa mana. Damgor na. Lala. Suno kasimot juga di ay. Nakasimot ko pero mau po lagi damgor pod. Kaluuya. Damgor on. Batiya. Matias damgo. Bagay ayo. Bo pang bigal. Nalimo abang bigal yang damgo. Tam sa din na Huwag siya nawag ya, cellphone. Adi marun ako. No, wala man nawag gusto ko. Sige mo. Hala. Kaya mo cellphone mo gon. Oh, touch move. Mo ni cellphone nga, mo touch ka, move. Ay, asa ka papalitan aron? Ano sa Shopee? Shopee. Ako tong tawag, Shopee? Shopee. Oh, Shopee. Tam sa pagkas ana kinsan pinananawagan. Pinanawag man lagi na ganira. Long. Uy, sweet dreams ikaw man din eh. Ha? Naar ko sa diri sa Tusko sa Tagaytay Tabains, nindot kayo mong Tusko diri hangin kayo bugnaw. Oh, uli ko ron. Ay kabalaga sweet dreams kay uma pa mong February 14. Ron 13 pa man taron niya. O lagi, ang atong sabot, ugma, February 14. Murag, 20 ka rounds? Dinan ako sa ng 20 ka rounds. Masindi mo, magniwang tagsamot ana. Karon rin, magsugod? Oh no! Oo, inoon kay 20 ka rounds. Murag, karon ta sugod, human gid uma, February 14. Ya sige, mga wew, atos ko ha. Kay mag Ingon ka wala kay uyab. Alam mo kay sweet dreams dia. Ang katog na na. Ang pagkabuguyagin mo noon mo. 20 rounds ko no. Agay bay. Ala. Nga, uli na kay. Sugdan ninyong 20 rounds ron. ano magsaba kay ugma, uy gyapon ko suroy inyo. Sige. February 14. Nakadungog Ato lang sa ato lang. Nakadungo. Sorry sweet dream. Hinayam na. Wapo juga dahil ka nang manuroy ta. Single ka na, pero kaning naatas tuwa. Dumol. Dumol. Karon, ato na ko kay 20 rounds ko no, murag tripod lagi ni. Ay, sige ba? Amping mo. Hoy pisasi na ha. Pasi mo. Aron di makayot. Inyuhan lang ning cellphone ako, touch move. Inyuhan na, aray. Bang buga. Tunga lang tani. Uy klaro na sa kawanan ko kay lainan ay gisuksok niya ha. Wasi uyab. Sus pagkamalito. Mo na mo sayo alas 2? Imo ikyas pa mo tos asawa? Bagong tuig na wala jamon time. Wait, we up. Sa diri, wait, we up. Wait, we up. Sa diri, wait, we up.